ang bukog mismo ni San Pedro nga mao'y gisaara ni Kristo, nga mao'y gitagaan ni Kristo ug mga yawi saging harian sa langit. Ning-ingon ba si Kristo? Pedro, paduplikiti unya ng yawi aron ihatag sa mga pastor. Ang mga yawi saging harian sa langit naan ni San Pedro. Asa man si San Pedro gilubong naas Vatican. Kanang misahanan sa Santo Papa, ubos ni ana, lubong ni San Pedro, bukog ni San Pedro. O inyo nang isearch sa cellphone, gihawas ng bukog ni San Pedro, gisulot og kanang transparent nga glass o giprosesyon sa Vatican ang bukog mismo ni San Pedro nga mao'y gisaara ni Kristo, nga mao'y gitagaan ni Kristo ug mga yawi saging harian sa langit. Ning-ingon ba si Kristo? Pedro, paduplikiti unya ng yawi aron ihatag sa mga pastor. Di paduplikitan ba? Wala. Mao nga kung tininuod lang yun, ako manhi dinhi aron sutihan tamog bakat. Ninganhi ko dinhi. Kabubuton sa Ginoo, kami among grupo. Ninganhi may dinhi. Aron ang kamatuoran moatag ninyong kagawasan. Ang gingharian sa langit wa mamugos. Bisan pag kinsa magtukod og tinuohan, freedom na nato kay pwede na diha sa gobyerno. Pero ang masakitan ana, di ko masakitan. Anhi balay paduong ng mga halad ninyo nako. Adto man sa simbahan. Ang masakitan ana si Kristo. Kay inyong gigawatan si Kristo og mga karnero. Kay kini gipamunyagan na ni sa simbahang Katoliko. Unya bunyagan pag yun nila og usog. Unya anha ra ba sila sa dagat mamunyag. Unya unsay gisuwat diha sa Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 18. Ang dragon, ang karahang bitin, ang yawa na nagbarog sa baybayon. Manay ligbunyag dito sa dagat, masuko ng Birhen Maria. Ngano man sa Pinadayag 12:17, duda may team woman o team dragon. Munang mingon may team Maria, nas punto por punto. So, duha ra ka team ning kalibutan na, duha ra ka grupo ning kalibutan na. Kung dili ka moapil sa grupo ni Birhen Maria, adto ka sa grupo sa dragon. Muna nga kita, mga Katoliko, grupong tang mamamiri, gitawag ta og team Miri, Pinadayag 12:17. Ang mga kaatbang nga dili moangay ni mamamiri, ngayon sila team dragon. Kita Maria Hanon, sila Dragon Hanon. Angay-angay ragi hapon sa aling kalibutan na. Pero sa musunod lang sa Biblia, padugayan akong basa sa Biblia, nakarealize ko na only the Catholic Church maoy instrumentos kalawasan, kay maora man ni tinuod nga lawas ni Kristo, o si Kristo maoy ulo ni ini. Dili pwede nga usa ka ulo niya, pwede naghanag lawas. Kamingin sila, hindi po na mo abrad, body of Christ manghihapon ni. Di ko basig body-body. Kaya yung body yun, ang Catholic Church, ay ang first member, mamamag yun ang mga apostol. Episo Kapitulo 2, versikulo 20. So manang makiksunan, sayod kamo nga kamo, ipasukad sa mga apostoles, kita lang ang nakasukad sa mga apostoles. Diba? Nya, kamatuoran yan kanang kalendaryo na to gigamit karon, ako ng kalendaryo sa simbahang Katoliko, edad ni Kristo. Pila edad ni Kristo karon? 2021. Mo man na kalendaryo nga hinimo ni Santo Papa Gregorio. Mo nang kini kalendaryo na to karon gitawag ka na Gregorian calendar. Mo na nga ang Katoliko o dili Katoliko gidapit man na sa ISO, International Standard Organization sa tibuok kalibutan, nga ang kalendaryo nga gihimo sa Katoliko mao'y gamiton kay mao'y pinaka-accurate nga kalendaryo sa tanang kalendaryo sa history. Nga naman, kaalam ni Salomon City 18, ningon ang Dios, ang akong tinuod nga katawhan
tudluan ko kung saan paghimo ang kalendaryo. O ang simbahan katoliko mo yung nakahimos kalendaryo. Kining mga rilo ron, orasan, isay gaginto, Silvester, Pope Silvester II. Santo Papa Silvestre II. Nung ubi ka katoliko, ayaw na pagrelo, tanaw magtunong pa ng imong oras. Di na po ka mo gamit o kalendaryo, kay nasoko kas katoliko, ang imo pong birthday, di na po mo tunong sa imong adlaw na tawhan. Di na po kakakobrag senior citizen. Sige, supak pag mas katoliko. Pero kailang Biblia, hinimo pas katoliko. Unsay kanus ang na human ang Biblia nga kompleto na bersikulo kapitulo adtong November 9 siguro to 1592 page na si Udaha ni San Clemente VIII Pope Clement VIII na makigsuran dyan ni Cristo pero ang nagpahimo gyud ani panahon ni San Jeronimo o ni Santo Papa Damaso kining Biblia gihinganlan ni Santo Papa Siricius o Biblia pero yun na siguro nang na-take up kay human naman yung seminar no. So, daghan kayong salamat niya.